Ingon ani na ang hitsura sa balay sa pamilya Huayni sa Ayer Village, Islamic Drive, Santa Barbara, Zamboanga City. Atop og bahin sa bumbong na lang sa balay ang nahabilin, human kini nasunog kaganinang buntag, Setyembre 20, 2022. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, usas sa mga tagbalay ang namatay nga giila ni City Fire Marshal Superintendent Lucio Albarracin, nga si Hadja Marida Javier Huayni, 50 anyos. Matud ni Albarracin, misulay og sulod sa iyang balay si Huayni aron isalbar ang mga importanteng gamit. Apan wala na kini makagawas og balik ug naapil sa pagkasunog. Yung may-ari talaga dahil sa pangyayari nagkaroon nga sila ng kasulti, yung asawa mismo ng may-ari ng bahay. Di pa natin siya nakausap ng malapitan nung nangyari yung sunog, pero as to the witness, base ng mga witnesses natin na sa area, na nagumpisa daw ang apoy doon sa isang kwarto ng second floor ng two-story residential house na nasunog. Giangkon sa pamilyang Javier nga kalit ang nahitabong sunog ug wala sila makabantay, nga giuli ni Marida ang ilang mga mahalalong butang sulod sa nasunog nga balay. Gibana-bana nga miabot og 600,000 pesos ang danyos sa sunog. As to the area muna tayo, kasi hinihintay pa natin yung actual declaration ng may-ari ng nasunog na bahay. More or less 600,000 pesos as to the area of the damage. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, Zamboanga, nanukad ang kalayo sa ikaduhang andana sa balay o ginasuta pa kung unsa ang sinugdanan sa kalayo. Di pa hinumduman ni Albarracin ang publiko nga magmatngon sa paggamit sa mga gadget ug siguruhon nga naka-unplug ang tanang appliances una mobiya sa balay aron malikay sa sunog. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe!